Girumbo sa gatusan ka mga tawo ang gihimong flu, pneumococcal ug human papillomavirus kon HPV vaccination sa City Health Office sulod sa Kamol sa Ecoland, Davao City kaganyang buntag Enero 9. Apil sa panon si Arlene Moreno nga taga El Rio, Barangay 19-B flu vaccine ang iyang gi-avail. Yearly gyud mi nagapa vaccine kay para mangguni sa ato kaayuhan. Sa USAB mi-avail sa libreng bakuna ang taga Catalonan Grande nga si Ninita Torres. Nagpa-flu vaccine siya kay dakong tabang kini aron adunay proteksyon hilabi na nga aduna siya pneumonia. Kada tuig jud ko. Kada tuig jud ko kay nabi ako pneumonia no. Wala nagpa-flu vaccine jud ko. Wala magpaulahi si Elsa Hinlog nga taga Rosalina Village puan kay mo-avail siya sa flu vaccine. Kini na ang ikaduhang higayon nga ni-avail sa libreng flu vaccine si Elsa. I-avail na lang na ako karon kay na-free sa DOH tapos gusto po na ako magpa-vaccine og flu kay iwas sa sakit-sakit kay labi na karong panahon na nga uso kaayo ang mga flu fever. So i-avail jud ako pag-vaccine. 200 ka mga tawo ang target bakunahan sa taga City Health kada adlaw. Nagpahigayon ta og flu vaccination og pneumococcal vaccination karon diri sa SM Ecoland. Ang ato ang vaccines po is until supplies last lang po. Sa pagkakaroon na ami 300 po na 200 vials po na available. So 200 persons po ang pwede mabakunahan og flu vaccines. Himo ng vaccination hangtod sa adlawng Domingo, Enero 12. Proseso lang po is mag-present lang sila og valid ID nila and dapat ang flu vaccine is available for people age 18-year-old and above. And ang pneumococcal vaccine natay pneumococcal vaccine for senior po, age 60 and above po. And dito i-add na ko, available lang ato ang HPV vaccines for female po, age 9 to 14 years old po. Qualified man sila kay nagaano man po mi og vital signs and then if ever naapoy concerns ang naay mga risk factors, gina-refer man po sa ato sa doctor po sa dili na vaccination site po. Ma-avail kini gikan alas 10 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.